Ako si Vilma Biantan. I am the wife of your friend Jack Biantan. Mo niyang kanhi journalist sa Sunstar dinhi sa Subo. Tuwa na ron sila sa London. Every time mo uli mi og Pilipinas, we prefer nga sa Cebu ang among tugpa. Atong higayuna, nag-check-in mi sa hotel diha sa Mango Avenue, ang Silmaxilo Avenue karon with Jack, my mama, my son, ug ang iyang yaya. Ang akong mga jewelries, ako rang gipatong sa bedside table sud sa among hotel room. Nag-ingon si Jack nga first thing among himuon mosimba mi sa Basilica Minori del Santo Niño. Kay mao may iyang gisaan, mao si among saan before mi nilarga pa daw sa Pilipinas. Pero wa ko ni sugot kay gusto ko mag-shopping usa mi. We went shopping, then nangatog na lang kay gabi na, pero pagmata na ko sa buntag, nag-breakfast mi, then pagbalik na mo sa room, na-remember na ko ang akong mga alahas, wa na sa table. Grabe jud ang pangita na mo, nasuko na ko, nag-away na gud mi Jack. Ang tanang room boys nga naglimpyo sa room, gipatawag na. Ang mga basurahan, gipanghabwa. Pero wa gyud na mo nakikita ko mga alahas. Nag-ingon akong bana nga si Jack, kung saon man darling, unahon man gud nimong shopping, mong gigabaan ka, kay nisaan baya ka dito sa London nga. Unahon nato ang pagbisita sa Santo Niño. So nangadto mi sa Santo Niño, nag-ampo mi sa Basilica. Nangayo intawon kong pasaylo sa ako nahimo. Pagbalik na mo sa hotel, nakita nako ang mga alahas, diha nasud sa pitaka nako nga naa sa drawer. I was really sure nga ako tong kitanaw, wa man gid dito. Kadaghan jud ko na siguna-una nga ako man ang gisusi gahapon. Tanan ako mga pitaka. Wa man gid isod nga mga alahas. And why suddenly nga dito naman lang ang mga alahas pag uli na mo gikan sa Basilica? Ingon akong mama nga gidua-duaan ko nuko ni Senior Santo Niño kay wa daw ko nituman sa akong saan. Una para na ako usatos mga milagro ni Senior Santo Niño.